Ang atong unang pagbasa naghisgot sa pagkahitabo sa gitawag natog original sin. Kitang tanan naa man tay original sin. Naa ba mo diha? Wa. Di ko no pangutan-a imong tupad ing na naa pa kay original sin. Ha? Naa pa? Wa na. Wa na oy. Ah, na gibunyagan naman. Mao bitaw ng bata bunyagan gyud sa atong simbahan as soon as possible. Kinahanglan ang bata inighuman gyud pagkatao, as soon as possible bunyagan. Kita sagod usahay wa man ta kahibaw nga ang bata diay gakarga diay original sin. Sala ba? Sala. Nya nahimo ni siyang very contagious sin or disease nga inig kaumol pa las bata diri sa tiyan sa inahan, mutapot na na siya. Mao nay nahitabo kay gibuhat manggod ang original sin. Kana bitang original, di man gina mapapas basta original. Naa lay mga imit-imit, imit-imit, pero ang original mo kuang gina, mo prevail gina. Mao na bunyagan ta aron mapapas ang original sin. Ug nganong nahitabo man ang original sin? Naminaw mo sa pagbasa? Nganong nahitabo man ang original sin? Kay ang tao pinaagi ni Eva, ang asawa ni Adan, naminaw sa yawa ang bitin. Maminaw gani ta sa yawa, impas gyud ka. Ang pari maminaw sa yawa, patay ng pari. Ang madre maminaw sa yawa, patay sana. Di ganoy. Ikaduhang lingi sa imong tupad ing na kusog kang maminaw sa yawa. Ay, mao na. Nya maro ra ba kay ning yawa? Kay matud pa labing abtik, pero gitawag nag the most cunning, kana bang pinakamaro. Marukoy ba ang yawa? Basta maminaw ka, gitawag ko na siya Prince of Lies, prinsipe sa bakak. Kana mga taong bakakon, suway paminaw, madagyog ka. Kana ba mga mangingilad ba? Basta musugod kag paminaw, madagyog ka. Nya sugdan man na nilag smile smile. Na, mahibong lang ka, nganong ni smile man ni nakong tawhan na mo kailan siya. "Uy, kumusta man ka? Classmate tas una. Uy, kadto bang 1981 sa 1983? Ay, sus, nakalimot ko, 1983 man diay tinuod ta adto nag-classmate, no? Subject kina to, bright kay kas math." Nahagbong mi ako. Ay, o time sa nung nawahan ako sa akong auto ko eh. Anak man kani kuan. Aning ito bang Sergio ba siya? Eh di, uy, si Pedro may akong papa. Ay na, yabag na gyud ko, Pedro man dito no imong papa, no. Taga kuan man ka, taga Barili sa di, taga Bugok. Ay sus, nasipya ta sa ko. Na, kani lagi magkatiguang na lagi ta. Nya kumusta man ka karon? Na, ka, sa ka relax ba niya? Hantod kuha ginatanan nimong kwarta. Kabantay man na. Unya kana ra barong mga tawhana naa na na sa social media. Puwerte na na nilang kusugang mangila diha sa social media. Mauna ang resulta, ang atong mga batanon apil na ning nagwali usahay di na hapit matug, sige nang entertain sa yawa diha sa social media. Og diha nanod ang tanang mga sala. So ang yawa mao'y hinungdan nga naay original sin, siya say hinungdan nga naay personal sins. Duha man ni ka klase ang sala, original o personal. Ini kadako na nato, human na tag bunyag, papas ng sala nga original. Ah, ingong yawa, "Di ko mo surrender." Inig tubo ani niya, ako na sa ning bumbahan og kuan, personal sins. Mao ra gyapon ang teknik, istorya istoryahon ta niya sa yawa, niya madani dayon. Himo dayon og personal sins. Kinsa man ninyo dinhi nga wa roy personal sin, taas ang kamot. Ah, pulos gid mo nakig-istorya og yawa. Ingna sa ko, "Pader, taas imong kamot kung wa kay personal sin." Ah, mangladok sa kos laway. Ya. Na karon, unsaon man aron mabuntog ang sala, ma-original man, oh, ma-original man or ma-personal sins, unsaon man? Ibaw mo pa, kinahanglan nga ang atong dunggan ug ang atong baba, apil na sa ning atong mata, mga senses sa lawas, hikap, dungog, anang taste, kinahanglan atong bantayan. Watch your senses. Ang bantayanan kay nato, mata, dunggan, dila, kamot. Kuyaw kay na ang pari og patakag hikap, kasaha gina. Pari patakag tan-aw, patay ng pari ana. Ang pari patakag gamit sa dila, patay na, patay ginang parian lagi. Alabaw na mo diya mo na. Si Santa Escolastica, ang iyang gihigugma ug ang iyang gipaminaw mao ra gyud ang Ginoo. Mao sad si San Benedict ang iyang maguwang niya. Daghan kay milagro nga nahimo si Santa Escolastica nya. Ningon dayon siya, "God gives me more because I love Him more." Nagsige siya bag increase sa iyang paghigugmas Ginoo, sige sag increase ang grasyas Ginoo. So ang ato ding misyon, magsige tag higugma gyud sa Ginoo. Ha, lingay mong tupad. Ing nganong tugtog man kaniya? Nahigugma pa ka, wa na? Ha, ano? Ay, wa na, natug. Kanang nahigugma, di mo na matug, no? Eh, pangita mo naghigugma ay nga makatug, abot nagkadlaw, no? Di na matug. Kaagi ko na sa una, kamo kaagi san mo na. Makatug mo ana, way tingugay pero way tulganay. Basta nahigugma. O na day kausa si Santa Escolastica, iyang giadto ang iyang maguwang monasteryo ba ya, nanaog si San Benedict ngadtos may pultahan sa monasteryo kay dito mas ubos nagpuyo sad ang iyang igsuon. Istorya sila dito sa kiosko gikan og mga buntag pa man tingali to hangtod ni gabii na. Ingon si San Benedict, "Di ra ba ko pwede mangit-ngitan outside sa monasteryo? Undangon tananing atong istorya ay mo uli nako." Ingon Santa Scholastica, "Dili pwede, kinahanglan gyud magtabi ta kay ganahan pag ko mag-istorya parte nimo, parte Ginoo diha nimo." Ay, suod man kay sila siyang maguwang. Ingos Benedict, "Di lagi pwede. Sige na, sige na, uli na ngadto." Ah, niduko kuno si Santa Escolastica sa kanang ng lamisa ba, ning duko. Gahuna-huna nas Benedict, unsa kay gi sulti ani na sa Ginoo? Kalit bitag bagyo kanang unos ba, uwan pertig yung kusugas, uwan dugdug pa, kilat pa gyud. Ing anak kuno da Escolastica, "Sige, uli na." So sa pag-uli ana nga perting kusugas uwan, ingnan bitaw tikang ay uli, "Sige na, magtabi ta." Ah, tabi sila hangtod sila alas 12 gabi, una pa nito ang uwan. Ingon dayon si kunos Benedict, "Ikaw ba hasta Ginoo imong gamiton para matuman lang imong gusto?" Siya, "Wa man ko magtuman sa gusto." Ingon dayon si San Benedict, "Nganong gibuhat man nimo sa Ginoo?" Ingon dayon si Santa Escolastica, "Ang Ginoo nahigugma nako pag-ayo kay purti masan akong gugmahan niya." Nya kay mahigugma man jud kong maminaw sa pulong sa Ginoo gikan nimo, ihatag na nga rin ako. Mao diay kay few days after, mamatay na diay siya. Gipakita pa gid niya ang iyang igsuon nga misaka ang iyang espiritu ngadto sa langit. Ning kita ba, nakakita ang iyang igsuon si Benedict gikan sa iyang monasteryo, kita siya ni saka ang espiritu ni Scholastica. Ako lang ning gisgutan tungod kay kini bitang maikitang maminaw sa Ginoo. Nya gamito nato ang atong mata, dunggan, tanan para pag paminaw sa Ginoo, apil ng atong hunahuna para makakat-on tag Ginoo, mabuhi kita diha sa grasya. Mao na si Eva giingnan nga ayaw kaon aning sa di kahoy sa kaalam, the tree of knowledge, ayaw kaon kay mamatay ka. Wa maminaw si Eva. Mas naminaw siya sa bitin nga niingon, "Dili oy, di mo mamatay, knowledge ko na makat-unoon mo." Mga ana dunay ingon sang Ginoo ay kamo mga batanon, ayaw sa mo pagsigig tan-aw anang mga porn, kana mga parts sa babae o sa lalaki nga private, kay mamatay mo. Kung sagutay mamatay, mayning magkat-on ta early aron kamao na ta. Ah, na premarital sex dayon. Ah, I know them. Kamao ko nga mugamit og pills, kamao ko mugamit og kondom. Ay sos, kamao na kay ko ana ay di kita mabuntis. Ah, no, mao na style sa mga batanon. Ayaw sa pagdit-dit dahil high school pa in taon mo, sakay-sakay anang motor, kana rabang lawas sa babae o sa laki magkadikitay na gani na, peligro yun, mukayo yun. Ay, sos, I can handle, I can manage. Kamo mga ignorante mo. Ano na, di ba? Mao na yung mga style. Gidili ba ang paghigugmaay? Wa. Ang gidili ang paglinaw linaw ayay. Love is not prohibited, lust is prohibited. Nyag di ka mag-amping, ang yawa maro man ang imong love, iya nang i-convert into lust. Bantay gina, why exempted na to ana bisag pari. Mao bitan na kaming mga pari giwarningan gyud mi, ayaw gyud mo hikap-hikap sa inyong parishioners gikan sa pinakabata ngadtos pinakatiguang. Sa doy di na sa tamaraos anang tiguang bishop oy. Siya unyag di ka maaraos og siya'y maaraos. Na no touching. Ako dinhi, kaning ako mga personnel ato, mga parish personnel, ako ginang wa gani ang COVID mo abot, ako na nang giingnan sila social distancing, wa ginang hikap-hikap, kanang kusi-kusi, kanang komedya nga hapak-hapak. Nya ni amang mga buangon din mukuan man gyud mo, sekreto man gyud ana bang kusi-kusi, hapak-hapak. Nako, ay mo kumpiyansa ay peligro gyud. Nya kadang kwarto dito sa taas naman tay mga in-house diha, maura gyud nay allowed mo sa kalaki o babae. Di gyud kasaka dito ang uban nato nga mga personnel dinhi dito sa taas among gipuy-an, bawal. Nga naman simbakog mo saka dito ang youth leader, "Father, Father, ipirma ko, Father." Unya gas paghiti lang, agoy, bingon pare, nindutas ang pirmahan ani. Nya tuas kwartos pare. Ay, ni ako na lang ning gisaka diri, Father, kay haron dili na ka mahago og naog. La, patay gani. Tuang yawa dito. No? Ana, dili lagi na silong. Careful, mauna karon daghan ming mga pare nga na-involve sa sex scandals. Dagko kayo gibayran. Daghan kayong kaso, nga stress nami. Oh, nga sanksyon nami. Di lang ni dinis Pilipinas, tibuok kalibutan, sex scandal nga pare. Tungod kay wa maminaw sa Ginoo, naminaw sa ilang emosyon, naminaw sa kaugalingon. Ayaw paminaw ana imong kaugalingon, itukmod ka na. Mao na ingon Kristo, "Deny yourself." Si Eva wa mo deny sa iyang self. Si San Scholastica ni deny sa iyang self. Ni aksyon si Saint Benedict nga, "Uy, ang akong self," siya ayaw. I-deny na storya tag parte Ginoo. Deny yourself in order to listen to God. Ayaw na paminawa imong kaugalingon nga magsige ingon nimo, "Taasa na ning humilis, pare oy," yang mutan-aw di ka sa imong relo. Ayaw ing na deny yourself. Alas 9 pa ni mahuman ang wali. Ana. Ayaw paminaw ang imong kaugalingon nga magsige ingon, "Ayaw nagpalit anang slot, nakapalit naman kag daghan." Paminawang Ginoo nga nagsige ingon, "Palit pag slot." Kada gid semana palit yung slot. Wa pa man diri ang atong kwintada to, atong slot di ay. Oh, atong slot karon hapit na moabot or niabot na ba kaha og 2,000 ka slots atong halin. Oh, pakpak. Unsa to ingaan sa atong slot? Ah, mo ba na wa gyud kahibaw, wa man maminaw. Ala di ara. Oh, niabot ng atong slot og 2,051 slots atong halin. Oh, na siya. Kay naminaw man nga naatay slot nga SBF DAG, San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces. Unya kung ang imong paminawon imong kaugalingon mo ingon man na ipalit nagbag-ong cellphone, pagpalit pag TV, naa pa kay datahan sa motor, naa pa kay bayran nas kuryente nya, ang kanang imong buhok ipariban para ba na nimo ana, ang imo di ang igbabadli sa kilay, wa na ra ba to'y hapit sod ana, palitin na sa to mga inana ba. Mao na ipangsulti amin ko, "Bitaw no, bitaw no, next time na lang na mo understand na si Lord." Ayaw pasagdahin ang imong kilay ug wa na ibadlis, sagdahin ang imong buhok ug wa na mariban, ipalit og slot, kay ang Ginoo nag-ingon, "Ako na muhatag nimo og divine beauty." Ayaw na pagsigpakolor ang imong buhok, ako'y muhatag nimo og divine color. Ah, di ba? Kanindot ana. Inigingon, "Hala day, giuban lagi imong buhok." Divine color. Ah, di ba? "Hala, giuban ang imong naong, lagom lagi kay na, di lagi na puti." Divine color. "Uy, pagpatato kay nindot kayo kag tatuan na, limpyo kayo imong bukto, nindot kay nang tatuan hasta imong til." Divine color. He said, "How about your heart?" Divine joy. Ah, di ba? Insa niya, ikaw nagpa color man kas buhok. Evil insecurities. Ngiskis man sa kas imong kilay. Evil rattle. Oh, tanawag nga uwanan ka, di ba maratol ka kay mapapas mo ng badlis. Ah, suko-suko ra ba mo na ako, sige na, manindog na ta.